manan sa kaaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Dina. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, siya ba ang dahilan? Dating pag-ibig mo. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? May kaning usa ka babay nga taga Cebu City nga tumatatampo nagdasingan nga Dina. Day, nako'y chika nimo. Unsa man na? Na ako'y bago nga classmate. Gwapo kaayo. Mao ba? Pakita ko na kus naong be. Naka-picture. Wa, uy. Pero sige lang, basta magkasuod gani mi, ipaila-ila ti kaniya. Sige pa. Unsa namang orasa? Uy, hala. Law mo naman ang gabi eh. Dina, naibaw ka mag-asa si Joyce. Wa pa. Uy, saan namang urasa? Wa pa man mauli. Ayay, nagkat o naman ka niglaglaag ni bata. Bantay lang yun ako. Pakalma lang. Basin og naara to'y gihuman nga project. Project? Ingularong urasa? Asa kong tuo. Pa. Kaluoy ni Joyce. Nagko na bitaw ka. College na ka. Pero di pa ka makabuhi sa imong kaugalingon. Nga naman sad gud nga dugay man kang niuli gabi eh. Tanawa. Makasaba na lang hinuon ka. Nabunalan pag yun. Unsaon na? Nalingaw naman ko. Diin magday ka. Ayaw pagsapa ha. Dito may club sa ko mga friends. Unsa? Mauding lingaw kay ka. O ang hinungdan nga ng lingaw kay ko. Kaya na ako'y baby boy nga ako nakailan dito. Pareha na daytaan ni no? Mga inspired. Joyce, Pa? warag di maayo og influensya nimo kanang imo mga barkada na. Nakahuna-huna ako nga ibalhin ta ka og laing eskwelahan. Asa man nga eskwelahan ni mo ibalhin si Joyce pa? Ibalhin ako siya sa probinsya. Basig matarong nga ni siya. Pa! Pa, ayaw lang. Dili ko ganahan sa probinsya. Kapoy kayo biyahe kada adlaw. Ay kabala ka. Di ka mo biyahe kada adlaw. Mag-abang ka og kwarto dito og ikaw na'y bahala nimo. Unsa pa? Day, hangyo si Papa B. So ayan ako. Pero sure ko nga dili na gid mausab ang una-una adto dayo eh. Nakaila ka ni Papa. Once mo decide na siya, dili na mausab. Sayon na kayo niya ning buhaton na ako. Kaya dili mo ko na tinuod nga anak. Sinagop raman ko. Day, ayaw rin ko pagsulti, ana. Kay bisan tuod og sinagop ka. Pero pinangga ka na mo. Labi na kong. Pinangga kayo ti ka, Day Joyce. Kamakagulo na hunaon. Ngawa na si Joyce sa bahay. Ay, kibingaw naman ko niya, eh. Hi. Oh. Dina? Okay na ka? Nakay problema, ha? Tinuod ni. Si Ralph ang akong crush ni Duol na ako.
nakabantay lang ko nimo ba? Nga murag naging nakasamok sa muna una. Murag wa ka smooth. Gaming ako sa ko igsuon. Mau ba? Kung na kay problema, ay giluom ha. Di na maayo. Kung maginang nagkakastorya, niyara ko. Chatin ako. Salamat, Ralph. I love you, Tina. Ralph. May chance pa ko nimo. Ooy. Hmm? Dugay na akong na-crush ni mo sa tinuod lang. Sa ato ba? Ito na? Kita na. Yes! Ay, payo pa ka. Nagkauyab na gid mo sa imong nagustuhan. Ang katuday na gustuhan ni mo. Musta naman? Da, wa na uy. Wa mi kontak sa usag-usa. Pero, wala yung mabuang kong utok siguro na ako na niya. Basta kong makakita o balik niya. Day, kung destin gid mo para sa usag-usa, mag-abot gid mo balik. Ay, Day, ako niyan dadon si Ralph diha sa imong giabangan ha, para magkaila mo. So, nakatultol naman gid mi kun asa ka nagpuyo. Soroyo na lang unya ka na mong kalit ni Ralph dinhi, Day, ha? Sige, way problema na. Di na mi magdugay, Day. Sige, pag-amping mo. Nice to finally meet you, Ralph. Nice to meet you, Sad. Dila, nak. May balita ka ni Joyce. Wara ba pa? Nga naman? Pilakadlaw naman gud nga dili siya mo reply sa kong mga chat. Oo, basig na busy lang sa pag-eskwela pa. Nabala ka man kuday. Mao ba? Sige lang pa. Ako siyang adoono niya human sa akong klase. Ha? Magpauban ka dito sa Gipuy ni Joyce? Oo. Kinahanglan ako adtoon gud para mahimutang si Papa. Sige. Ayo! Joyce! Ayo! Oh. Murag mingaw man, Bi. Mangutana unta ko noy kung nakabantay ba ka ni Joyce? Si Joyce. Dugay namang ni Pawa diha. Mura ko sa kabuan naman. Unsa? Ngayon dili man ako siya makontak. Sa ba kinahitabo ni Joyce? Ganun ko pa siya magpahibaw na mo ni Papa? Bi, relax lang lagi. Hindi madag-relax, be. Uy, barag na ka. Nalipong ko. Lingkod sa, Bi, lingkod sa. Lingkod. Ganun mo ka. Ganun nga. Bi, ayaw ko ina nga. Mablos ka. Nag-amping man ka, di ba? Maugan ni. Mang imposible nga mamabdos ka, uy. Pagpiti para sigurado. Positive. Mabdos ka. Oo. Di na pwede. Di na. Hoy! Asa ka pa dong, oy! Hoy! Mao ba? Di na nimo siya makontak og usab. Opa. Dili na siya magpakita na ako. Salbahe siya. Sagdi lang nak. Kay di nimo mapugos ang tao nga wagi gusto. Ambot karon. Sakit gyapon kayo ang akong tuganan. Wala gyud plano magpakita si Ralph na ako. O kung naapalangon ta si Joyce. Naawon ako masultihan karon. Pero wapon siya. Hain man din ka si Joyce ron. Nak,
Dahil nagkasulti na ako nga nagitan ko nun nila si Joyce. Diin man pa? Dali, kuyog ta. Atong adtoon. Sigurado ka pa nga mauning baya? Oo, mo may gingon sa kung kaila. Sige, manuktok ta pa. Unsay, di na. Nganong ikaw mani, Ralph? Kinsa na, Han? Joyce? Joyce, unsa ni? Nganong nag-uban mo? Ibo nag-iilog si Ralph gikan ako? Ha? Ikaw mo inang hilog og dili ako. Unsa? Nahinumdum ka nga na ako'y gisulti ni mo. Nga na ako'y nakailang nga lalaki sa club. Siya to. Pero nahibong na lang ko sa dihang pagpaila-ila ni mo si mong uyab. Siya di ay. Ayaw kong tawag kag papa. Kay wa ko'y anak na salbahis. Way utang kabubuton. Selfish kang dako, Joyce. Ug nagmahay ko nga nung nagisagop ka pa na mo. Sakto si Papa. Igsuo na ang akong treatment ni mo, Joyce. Pero traidor kang dako. Pag-uban mong duha. Madawat pa unta na ako kung masakitan ko tungod sa laing tao. Pero ang pinakasakit sa tanan, kanang gitraidor ka sa mga tao nga gitratar na nimong pamilya. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Mga ka mga higalang kaagi ni Dina nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo. Awit karekuluhan, siya ba ang dahilan? Siya ba ang dahilan? Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Katya, 28 years old, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong tudlo ug ang akong naong. Aron ninyo sabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Kabata pa ba ni mo, Katya? Sobraan ka man kaarte. Mama sad, uy. Mo naman ko ni uso rin sa mga batanon, ma. Kini mga fake nails. Sas baya. Kami sa una, marchulit ra gyud in taon. Kamo no, hasta pilo ka, butangan, aron lang gyud mo baga. Kasagara mga batanon ro no. Di na gyud natural og mga beauty. Mo na kiingon, ma, na tiis ganda. Tiis ganda bitaw. Dili biya gyud na makaayo nga daw na mo ibutang anang foreign object sa inyong lawas. Mama sad, uy. Basag din na lang Mayong ko. pagpaminaw Ano sa man yung Lex uso ron? Pinon. Day, magpanels ko niya. Ikaw? Saan di ka magpanels? Pwede na. Kuyog na lang ta. Sige, sige, Day. Wow! Kanina si mong nails, Day. Uy, bagay. Kasi kadilaon di mong kamot. Thank you, Tay. Ako yun research ang design anis Google. Ako man sad. Bitaw paita, bitaw ng gartings, no? Kaya naghang kay maintenance. Mulang. Naguna-una bitaw ko nga. Magpalit na lang ka. Uy, mga butang aron ko makasave. Nya, ay bawat ay ka. Mag-cut-on good. Nanamang gud daghang tutorial online karon. Aw, hinuon, sab. Uya kung pakaibawan na kaday, ano ako patawad di mo, ha? Ano ba kasi, uya kong 50% discount? Sure, sige pa. Susbaya, kataas ba ng pilok ni mo'y Katya? Pa, uso naman ni Ron. Ug usa pa, kinahanglan sa dinako kay gamay kay kupilok pa uy. May ragyot taon nga nauso ni karon kay kung wa pa, murujud ko ko'y pilok. Layo arabi ni mo si mong mama sa batanon pa siya eh. Hmm? Kay mama ni mo,
Dahil gini, mag-make up kini ato. Wa kay arte. Pero labihan ka gwapa. Ikaw, wa ka may salig si bukang galingon eh. Papa, sad Pare, sa dyan mo mama ay. Mo na lagi ni uso yon. Lahi man to inyong panahon sa una. Lahi naman sa drone. Ay, ambot. Lalim mo anak ka. Unsa naman sa nanggipahid nimo sa imong naong? Ay, rejuvenating set, ma. Para ma-achieve na ko ang glass skin sa akong now. Hoy, Katya. Ayaw intaon pasubrahe ang karte ng naong nimo, oy. Okay na biya ng naong nimo nga magbutang-butang pamanggid kaan. Mama, ay, mangilapot yun na siya. Ay, labot. Bahala ka, oy. Hilak-hilak o nagmadaot na, ha? Ma, Unsay dili ka mo kuyog na mo sa parte sa imong lola? di lagi ko kinahang makawas, ma. Kaya nga naman. Mauaw ka ng naong nimo? Mama, sad, Maon na. Kay bisag okay ra ang dagway, pahiran magbisag unsa. Natanawa, gibugas ka na hinog maayo. Nahitanaw ng naong nimo Katya. Mura pa dyan nagnasunog. ma. Ya ka lang. Naan karon, hilak-hilak na ka. Ha, maunay resulta sa dili mamenaw. Ma. Grabe gyud ang akong kaguol sa nahitabo sa akong naong. Sukad lang nga mi gamit ko atong rejuvenating set. Matod nila, basin kunog dili lang hiyang ang akong naong sa akong gigamit. Misuway ko laing rejuvenating set. Pero, mas may grabe na mahino ng bugas-bugas akong naong. O grabe na gid kapuwa. Maong ako na lang yung giundangan. Grabe ang akong pagmahay. Kay tungod ang hitabo sa akong naong, mauwaw na ko mapakita sa gawas. Mauwaw na ko nga makitaan og laing tao. Unya, Hala, busy, oy. Nadaot yun imong naong. makita yun niya. Makawa, mas gana bitaw. Di na siya ko ganahan man namin. Toy. Di na sa ko ganahan magawas din hisbay. Salamat kay Ham, bisita ka. O, di palit na lang kag mga gamit para nails. Uy, day, uy. Pero ako na lang ba? O di na ko kinahanglang magawas pa. Naosad. Kaya basig dana sa daanar diyang imong naong sa kaabog sa gawas, day. Maulaki. Ay, kainit man di aning nail glue nga akong napalit, uy. Aray, init, uy. Nadaghan pag ako yabo. Aray. Uy, Katya, naon sa nang tudlo nimo? Namuwa ma, tungod sa nail glue nga akong gibutang. Init man, uy. Noong sa manin taon ka, oy? Awara ko ng kamot nimo. Mura magkuwang ugo sa katudlo. Kay tagas kay kag mga fake nga kuko sa ubang tudlo nimo. Unya na usa nga nalahi. Dahil sa kay pugso na ako, mga sakit man. Uy, Ginoo ko, hambot nimo bataa ka, oy. Wa pa mangkid ka mo tagam. Human sa imong naong, karon kuko nasad. Nahala sige day, hutdag yod. Ma. Ma, aw akong tudlo. Ginoo ko, hala naunsa naman na. But lang, nilago man ni Uyog maayo niya. Mura mikatag na sa ubang part sa akong tudlo, ma. Ma, mura nagpadung malata. Katya, wa ka na ma-infeksyon? Unsa, ma? Tungod sa akong kaarte, naganahan kang musuway og unsay mga uso, maunahin nun ay nahitabo na ako. Ang akong mapangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, posible ka na tungod sa nail glue, maumihubag ang akong tudlo? Asa man ko pwedeng magpa-check up para ani? Unsa man nga klase sa doktor ang akong kinahanglan? Ikaduhang pangutana, sa pagkakaroon, wa pa ko magpa-check up kay mahadlo ko nga basin unya putlo ng akong tudlo. Pananglit ko na infection man gani ni. Posible ka nga putlon? O nag-overthink lang ko? Pila masab kahay magasto na ko ani? Ikatulong pangutana, kining bahin sa akong naong. Pila sad kahay magasto ani kung magpadarma ko?
Wa namang guywawa ang akong bukas. Unya, mura sad siya milagong. Human atong namuha og maayo. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Doon na ba mo ikasuggest pod nga maayo nga derma? Nga dili kaayo mahal? Naana ko'y gipang-inquire pero mahal mong gud kaayo. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Katya. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ano na sabak ko, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related nga mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diriba sa among buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga a generous act, no matter how small, becomes a light in someone's darkness. Bitaw, no? Bisag gamay ko kayo, bisag pag-open lang sa door, kung naay nagsunod nimo, o ginagmay lang butang, makapadasig, makapalipay sa ubang mga tao nga subo. Dili kay mga mahalon nga mga butang permi. Alright? So, ang atong magtatampo karong adlaw, subasa na bati na to sa drama, si Katya. 28 years old, taga Cebu City. Murag derma problem atong kang Katya. Okay? May pagpaminaw di ay sa mga taga Cebu City. Labi na gayod sa katong mga taga Ifliamas, no? Ya sa Punta Princesa, no? Mga Lauron family. Mga member of the Knight of Columbus dahil sa Punta Princesa, mayong pagpaminaw. Si Brad Leo ug si Lucy Lauron, Tuni ug Rebecca Tabar, Ernest ug si Bernadette Intuso, o mga Atilio family, mayong pagpaminaw. The same is true sa akong mga actually agaw ni sa akong misis, no? First cousin ni sa akong misis. Si Mary Ann Siliuna Marquez Veloso. Namin yun, naman si Mary Ann. So, si Gary Veloso, Carlo ug si Janet Veloso, mga Veloso family no diha sa Kalawisan, Lapu-Lapu City. Si Doris Tabutabo, mga Tabutabo family sa Tuburan, no? Mga Barbaho family, si Ryan ug si Ayana, igon sa kanini Rachel, no? Barbaho. Og Dr. Jennifer Alric Antibo sa Paho, Rachel Ichiberi ug si Rapi Torneros, no? Sa si Nicar Nicar Navarro Basiliute ba to? Sa diya sa Bella Hermoso, Negros Oriental, mayong pagpaminaw mga Huros family sa Pinamungahan. Okay, so di na ako naghanon kayo, mahurot na akong oras, no? So going back to our sender, si Katya, unang pangutana ni Katya, no? Posible ka nga tungod sa nail glow maong nihubag ang akong tudlo. Asa man ko pwedeng magpa-check up para ani? Unsa mga klase sa doktor ang akong kinahanglan? Bisag unsa nga doktor god? Mana sa health center, emergency room, no? I don't think so that because of the nail glow. Basig na nasamad ang imong kuan na Katya, no? Pag cleaning, no? Usa ni tabuan ba pag ko ni ana nga nasubra pagkamubo ang pagputol sa kuko na apila ng unod. So mao nga siyempre, ug naay samad, ma-infected, mag-pass formation, mo nang mahubag. Labi nagdili ni mo limpyuhan na yung mertiolate or any antiseptic solution, betadine ba? O grabe yun. You can take antibiotic, no? Daghan na tanga antibiotic available over the counter, mga uban, or may yung prescription. Amoxicillin or mga tetracyclines, mga third generation cephalosporin, no? Daghan kayo, depende, no? Sa imong budget, no? Kay mahalo man po ng uban lagi po, no? Ikaduhang pangutana, sa pagkakaroon, wala pa ko makapa-check up ug kay mahadlok ko nga basin putlon unya ang akong tudlo. Pananglit ko infection na naman gani ni. O dili po putlon dayon ula infection, oy. Tambalon sana, limpyuhan unya.
paimlo ka antibiotic, magkupos na oy, layo ra kaya sa anang mga sultihan bas mga bugoy-bugoy, anong tudlo ko no, layo ras tinai, no? So ayaw pagtuo nga mo adto kag doktor putlon dayon ang imong tudlo. Posible ka ha, nga putlon, layo ra nas tinuod, no? Mag-overthink lang ko. Sobra ra ka ano. Pila man sad kahay magasto, depende kung adto ba ka sa government doctor or sa pribado nga doktor, no? But I don't think so nga ang doktor nga mutanaw sa mong tudlo nga infected, putlon dayon. Much as possible i-save na ginatong tudlo sa pa man nato pag piano or pagdula o pag tukar o gitara kung wala tay tudlo, no? Importante kayong tudlo, mag-type ka sa computer na problema na. So kuha na sa mga una-una nga putlon sa doktor ang imong tudlo kung mong check up ka. Sunod nga pangutana, kining bahin sa akong naong, pila sad kahay maggasto ani kung magpadirma ko. Wala naman goy wala sani? Wala ang akong bugas unya mura sad siya nilagom human na muwa og maayo. Katya, naraman ka sa Cebu City, no? I'm sure kay landmark naman na sa Cebu City ng skin clinic da sa Mabulo. So there are doctors there, no, nga mga dermatologists, no? Nahinumdum na ko sa akong dalit father-in-law nga bago lang namong gihatod dito sa Queen City Garden, namatay at age of 99. Dermatologist to siya. Siya may hipid sa skin clinic sa una o sa leprosy sa Eversley. So balik ko na ko, naay mga doktor diha nga mga government doctors nga mutanaw any kind of skin problem, no? So natay mga interns diha sa magkalain-laing mga eskwelahan, ayo pagtong praktisan lang mo kay naabiya po yung mga konsultan kamo tan-aw sa mga gipangbuhat sa mga interns, no? So kung diha ka mo na magandi gasto gamay ra. Pero kung naa kay budget, I recommend Dr. Buiser, no, diha sa may Vélez Hospital, Cebu Vélez Medical Arts, no? Mo na nagtambal sa akong allergy pod nga. Okay naman po si Dr. Buiser, no? Okay? Sunod nga pangutana. Doon na ba mo ikasuggest pod nga maayo nga derma? Mo na to, Dr. Buiser, no? Dili kaayo mahal. Naan ko'y gipang inquire pero mahal man gud kaayo. Si Vic Deralio, derma man siya nas Vic, no? So mo na to akong gisuggest nimo, you go to Cebu Skin Clinic. Across Cebu Skin Clinic na ay mga private dermatologist dia. Mo charge ka po din sila. Siyempre, sa man pag-maintain sa status o saka dermatologist o saka doctor in general kung dili mo charge. Mo charge yun. Pero depende lagi po sa lokasyon sa clinic o baliko na ko sa makausap ha. Cebu Skin Clinic is a government-owned skin clinic nga matanaw raman gihapon mo dito. Okay, so now kasabot ka sa explicar mo Katya ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, ang mutambag sa inyong mga medical problem ug Atty. Eileen Batan nga may mutambag sa mga legal nga mga concerns, no? So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat ug maayong adlaw.